We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. It's a great Monday morning mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa itong mga kapuso sa Dato Udin Sinsuat ug Upi sa Maguindanao Province. Sa mayong buntag! Mayong buntag sab Jill ato sab kamustahon ang atong mga kapuso sa Marawi City ug Malabang sa Lanao del Sur Province. Mga kapuso sa mga plantita ug plantito karong buntaga atong sayron ang istorya sa usa ka Mindanawan nga nahilig sa pagkolekta og mga tanom nga bonsai. Kung pila na kabuok ang iyang koleksyon, kana ang atong sayron kauban si Robert Legaspi. Samtang say sa mga biritero apan, sintonado. Dapat na voice lesson na kita sa usa ka teacher na, vlogger pa. Ang proud Bisaya nga si Danny Kagokong o mas iladong si Dan Vibes. Ato siya makauban, unya taon-taon mga kapuso, busa at tangi ka na. Og sa besong, makauban at si Resi, si kapusong Ralph Noriega. Mga kapuso, karong Monday morning, laing pagkaon na sab ang atong itampok dinhilang sa Cumbira Express. Sa mga okasyon, di ba, always present yun ang lechon baboy. Pero kining lechon nga atong itampok karong buntaga, lahi sa naanda natong pagkaluto. Tama ka na, Jill, kay lutuan kita ni Jonalyn Baruga og Cuchinillo. Kung unsa kini, kana ang atong tan-awon. Good morning mga kapuso. Naata diri karon sa among balay para i-demonstrate ko sa inyo ang paano paggawa sa among things Cuchinillo. Kani siya mo ang homemade spices and ito olive oil. Kani siya salt and seasoning. So now, umpisan ko na paano timpla sa among things Cuchinillo. Ako siyang ihayang. Tapos, paghayang na ako siyang tusok-tusokon para po mag-absorb ang lasa sa loob ng buto para sobrang lami kay tanan. Now, paghuman ako tusok-tusok, ako na siyang gitusok-tusok. No, ako na siyang punasan, i-dry na ako siya ayo. Punasan ako siya tissue. Then, pagkatapos, butangan na ako siya og homemade spices. Yan, pagkatapos niyan, so ako siyang itaob sa another tray para ipasok na nako siya sa oven. Bago na ko siya ipasok sa oven, ako siyang butangan og foil ang dalunggan og kanang ikog kay mo na yung dali masunog sa oven kay dool ra sa apoy. So now, nasa oven na ang lechon. So, ahulaton na to within 2 hours and a half to ready to serve na din siya. Mao na ni karon ang finished product. Ayan. Sa 2 hours and a half. Ayan. Super crunchy siya. Mga kapuso, niara ang things Cuchinillo nga lamian, super crunchy. So now, ako to siyang i-chop para makita ninyo kung unsa ka crunchy ang among things Cuchinillo. Grabe. Ayan. Mga kapuso, gikalingawan karon online ang mga music lesson videos sa usa ka teacher na, vlogger pa. Karon kabalo ko mga kapuso, daghan sa inyo ang nagaabang sab sa iyang mga videos. Ato makauban karong buntaga si teacher
Danica Gokong, o mas iladong si Dan Vibes. Teacher Danica, maayong buntag. Hello! Ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, Teacher Danica? Ayon, maayong buntag sa ato mga kapuso dina sa Mindanao. It's me, your teacher Dan. Wow, that's the energy karong buntaga, Teacher Danica. No? Ug unsa man, magsugod na ta kay mag-attendance na ta? Yes, actually you're late. Oh my God. Na-late na sa klase. Pero makahabol man siguro ko, ma'am. very late. Yes, so far you are 75. Oh my Joke lang. Feel, feel ako at the end no, sa ato interview, mahimong singer na dyan siguro ko ani. Yes, very good ang inyong pagpili na ako. Okay, thank you so much for accepting our invitation, Teacher Danica. No? Ug una pa man ta, mag-voice lesson, ma'am, no? I would like to know kung nganong ang pagiging teacher ang imuhang napili nga profesyon ug nahibal-an sab namo di ay sa una nga sa imong kabataan gabaligya sab daay ka og kandila. Yes, saan mo nakuha yung issue na yan? Oo, tinuod jud na. Yes, ang anong maistra akong gipili because I wanted also to help ang mga bata na kaparehas na ako na nagagig kalisod. Okay? And then, you know what naman, na kanaabitang ang pagpanindag kandila sa nako sa una usa sa nagtabang sa ako para mahuman nako ang pagskwela. Wow, what a very inspiring da imuhang childhood story. Pagpaningkamot hantod sa naabot gyud nimo ang imuhang pangandoy, Mama Danica. Og unsa sab, ma'am, ang nag-push sa imuha nga magsugod na isip usa ka vlogger na sab? Actually, hilig na dyan ko mag-video-video. Sa una pa nagtudlo ko in a private school for 3 years. Nangman lang akong contract. So, ayun, nagsigil ako video-video, then gi-upload na ako sa akong Facebook. Ningon, daghan man ingon na nalingaw sila. Pero ang gusto lang siya, main goal is to give happiness to the people. Ganon. Hindi ba kahilakon ko? Ana lang dyan, laban lang yun always, ma'am. Oga, Yes. o just recently no, daghan ang nalingaw gid no, labi nako nga gusto pod no munindot gid ako nga singing voice. Bitaw. Nganong kini nga voice lesson man o pagtudlo unsaon pagkanta ang nahimong imong latest nga content sa imong mga vlogs, ma'am? Elsa? Good. Do you wanna build a snowman? Dire. Kaya sa tinud-an na lang sa di pa panghambog nindot di ako tingog, no? Kanang gusto na ko i-share sa mga nanginahanglan ng akong talent into singing. The volumatic must be expound and expressed to the many people out of the universe. Ikaw ba ginaunsa nimo pagatuon ang kanang mga kanta no, for example sa imuhang mga ginagaya nga mga singers o kanang imong pagkanta o kadaiyang mga music nga latest karon? Actually, gi-internalize na gina ako ang mga lyrics. Gi-internalize. After internalizing, gi-kuan ako express. I have my own volumatic, so no need to copy the others. Ikaw ba, ma'am, sa imuhang mga videos, so sa imong music video, mga lessons no, imong i-upload sa imuhang vlog, kana ginaunsa ba nimo pag-prepare ang mga kanta igon man kato nagasulat jud ka og lyrics no with matching mga arrow up and arrow down mga ingato? Actually, you know what? Na-shock bitaw ko. Kanang every time na mag-video ko, no need for me. Bitaw sa tinala, di ko mag-script. So kumbaga, whatever na magawa sa ako ang brain cells, automatic na gid siya. Una-ana na gid ka perfect, no? Ako ang pagkamaayo mo kanta. O bitaw, ma'am, no, naapod kay mga vlog nga katong mga classic teacher no nga nakadaiyang attitude sa mga teacher, pero ikaw ba isip mo sa ka-teacher in reality unsa ba ka klase nga teacher? Actually, tanan katon ako ana tong nagian. Okay? Pero most of the time, gusto ko very kanang energetic kay ko na pagkamaestra. Mo bitong hantud karon daot gihapon ko tanawa. Diba? Nahurot akong gabi ang kuan kanang metabolism na ako ba kanang sayawa ako. You know what class? You know, anak man ko. Na may abot sa amo, sakitas ng lawas. Oo, as a teacher, dapat ganyan ka. Hindi dapat stagnant na. Okay, kamo, diha. Batik kayo na. Dapat express. Anak, dito na ito. Makasabot, naging bata, anak. Promise, makasabot. So kailangan jud, ma'am, no, og kana body movements sa imong lawas gud mag-move. Yes. Og ma'am, unsa ba imong ma-advise sa mga hilig mobirit pero sintonado aron ma-achieve nila katong ginatawag nimo nga art of singing? Gaya nako. Okay. Okay, so ang ako'y katambag lang gid ninyo, keep watching my videos because there are a lot of lessons that you can learn out of it. Okay, that's out of it. You say, out of it, up. Diba? Out of it, up.
Oo, ganyan. Ganun lang, napakasimple lang naman. Para sa mapuna ng viewers ba, no? Di na kayo ko pala, big advice, tanaw mo. Wait, chill kayo talaga, istorya mo rin ka, Berks. Yes, ma'am. Gana ko manag, Mindanao, ay rahan ko ay. Grabe ang uti yung makanta, ma'am. Okay, mga, ano man kayo, hugot man kayo. Dapat sunod na po kayo, mga energy na po kayo kaya para di kayo halata nga Oh, single. mag-rap niya ko. Mag-rap niya ko. Ah, Oh. sige, Ana. Panalo! Gayo'y Pilipino. Yeah. Oh, ganun. Ato anang ipadayon ang pasample ni Ma'am Danica, mga kapuso, no, nga nagsample siya sa tuwa og kanta nga dunay hugot. Sige daw, ma'am. Ano, meron ba talaga ito? Gili akin ka na lang. Huwa! Butangig huwa! Now, kuluta, there is shaking on it. Shaking is like this. Shaking, there is shaking. Ganun lang. Di lang ko palabi kay ma-insecure ng mga, kabantay ka ng mga ma-insecure din, ha? Oo. Ako nag-ingon na ikaw, ha? Jel. Ako nag-ingon na ikaw, Jel. Pero galing lang, we're friends. Diba? Pohon-pohon no, makabisita ko na sa Cebu, mag-contest tagkanta. Yes, I know, pildi ka. Oh my God. Dawat-dawat, ma'am. Bitaw, daghan kay salamat, Teacher Danica, for sharing your time with us this morning sa At Home with GMA Regional TV. Ingon man, padayon sa paghatag og inspirasyon. Ingon man, good vibes sa tibuok Mindanao. Siyempre, sa inyo diha sa Cebu. Thank you kaayo, ma'am. Yes, daghan kayong salamat, mga taga Mindanao. Vloggers. Chillax sa mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best start tayo ng mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, RJ! May butag mga kapuso, welcome to This Talk. Karong butag, atong kumustahon si Lander sa anak ni Waday versus anak ni Biday. Walay lain pa, kundi si kapuso Argus Ralph Doriega. May butag Ralph, and welcome back sa At Home with GMA Regional TV. It has been several months since we had you here on the show. Kumusta ka na? Okay naman po, attorney. Grabe. Sabi ko na nga ba nung last guesting ko dito, nagustuhan niyo ako, kaya alam kong babalik talaga ako dito eh. Ayun, kamusta po? Kumusta naman ang lock-in tapings niyo naman, Ralph? Ano yung mga notable experiences na nangyari sa iyo dun sa first week or weeks na lock-in taping? Yun nga, ang laki nga ng pinagbago ng mga tapings ngayon. Hindi katulad dati na sobrang close kayo sa isa't isa, yung hindi pa ini-implement ang social distancing. Pero maiintindihan mo naman at the same time kasi nag-iingat din naman ang mga tao ngayon. And nasunod lang talaga sa protocol. At ngayon nga, sa anak ni Waday versus anak ni Biday, we're seeing a lot of, Lander na this time. Ano pa yung aabangan namin sa'yo? And if you were to describe naman your role here as Lander, may similarities ba si Ralph dun kay Lander? Doon sa similarity sa akin with Lander, I think yes, when it comes to friendship. Kasi kaibigan ko dito si Migo Adeser, sa anak ni Waray versus anak ni Biday, ako ang best friend niya dito. So when it comes to pagbibigay ng advice sa kaibigan, ganun ako na kahit na sasabihin ko talaga sa friend ko if talagang nagkakamali siya sa mga desisyon niya. Like, I'm a real friend so i-real talk ko siya na mali ang ginagawa mo, mali na nagpapaasa ka ng babae, mali na pinapaasa mo si Caitlyn, for example. Ganun ako Oh, excited na kaming lahat. And of course, please invite everybody also to follow you in social media and mensahe mo na rin sa lahat ng ating mga kapuso dito sa Mindanao. Ayun, guys, pwede nyo po akong i-follow sa aking mga social media accounts, sa Instagram, Ralph Noriega, sa Twitter, Ralph Noriega, at sa Facebook din, at Ralph Noriega. At guys, yung mga kapuso natin dyan sa Mindanao, palagi po tayong mag-ingat at palagi po tayong magsuot ng face shield at face mask lagi. And guys, maraming salamat sa mga sumusuporta sa akin. And guys, please watch Anak ni Waray versus Anak ni Biday. At abangan nyo po ako sa mga future shows ng GMA. Ayan, malapit na. Marami po kaming bagong inihanda para sa inyo. Kaya naman guys, abangan nyo yan. Daghang kaayong salamat, Ralph, for joining us again dito sa At Home with GMA Regional TV. Thank you, attorney. Thanks for having me again. Attorney, next time ulit.
balik-balik. And that was Kapusong Ralph Noriega. Tutok lang mo mga kapuso kay mo balik ka ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, hisgutan na sab nato ang gikahiligan karon sa mga kadaghanan labi na sa mga plantito o plantita, ang pagkolekta og mga tanom. Apan kining ato makauban karong buntaga, nahilig sa pagkolekta og pag-alaga og mga bonsai. Atong sayron ang istorya ni Sir Robert Legaspi, ang presidente sa Kibawi Bonsai Enthusiast. Sir Robert, mayong buntag kanimo og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Okay lang, mayong buntag pod. Sir, short background, paunsa ka ba nagsugod sa pagkahilig aning mga bonsai? Nag-start ko tungod kay nakoy sikan kasin nga nakauna sa kuha og bonsai. So sa sige niya pang bonsai, usually niya ang iyang mga materials for bonsai, lagyo niya makuha tungod sa mga igo sa widening, road widening. So tungod sa kadagko labi na og bougainvillea, dili niya madala og siya lang. So ako ang mo offer niya nga uban ko kay aron ako'y gunit. Mura bitaw ang tanom among gipang rescue. Sa ato pa ang akong pagbati sa mga tanom murag sayang. So dito dahil ko naka-start po dayon og sugod sa bonsai. Sir, on a personal note, sa imuhang tanaw, unsa ang nagtulak kanimo nga magustuhan kini nga tanom? Sa pagsugod, murag dili pa kayo ka makakita og daghan nga kayuhan sa bonsai. Pero magkadugay ka ng mahatag na bitaw nimo ang time sa tanom nga nanaka sa time nga magbisbis. Murag dito gyud ka dito ka makahuna-huna gyud nga ang pagbonsai kanang murag wapo gikay siya nga kanang pagmatawag nga hobby. Unsa pod ba ang imong paboritong bonsai plant ug ngano kani ang imong napili? Ang para sa kuha sa pagkakaroon, murag tanan gyud mo akong paborito. Mura man gud og kanang ang imong gugma sa tanom, mura bitaw kag walay pinalabi. So para sa kuha, tanan nga bonsai nga ako ang giatiman nga nasa kuha, pulos ginako paborito kay ngano equal gina sila og pag-atiman og pagpatsada, pag-maintain. Sanglit ka kolekta sab ka og mga bonsai, pila na ba kabuok ang imuhang mga tanom karon, sir? Sa pagsugod nako mga August year 2018, mga until now mga more or less siguro mga 100 kabuok, pero dili pa gyud ma-consider nga bonsai kay dili man gud mubo nga proseso ang pagbonsai. At least mo take 5 years sa kada usa. So mag 3 years pa lang ko, tapos ang sugod pa ginako murag layo pa gid kayo sa kahibalo. Pero on training na siya sa pagkakaroon panang ang bonsai man gud murag matawag nimo buo nga bonsai kanang yung complete na gid siya matawag nga bonsai. So kana sa pagkakaroon bonsai materials pa lang siya tawag. Sir, lisod pod ba alagaan ang mga bonsai? Unsa ang imuhang mga paagi sa pag-alaga ani? Dili man ningon matawag nato nga lisod, basta naka-undergo ka og mga lectures. Tapos regular dayon nga attend og mga workshops and demo. So dito sa workshops and demo ginatudlo ang tanan gyud related sa bonsai. Tungod kay ang tanom lahi og mga karakteristik na ay pwede nimo i-apply sa ani nga tanom, pero dili pod pwede sa uban nga tanom. On a personal note, unsa ang nahatag nga kaayuhan sa pagkolekta og bonsai diha kanimo? Unsa ang epekto niini sa imuhang kinabuhi? Before sa wala pa ko nagbonsai, ang pamagi nako para mura ko malingaw. Laag tapos tagay. So kila ko ka years ngayon ana at nya pag uli ang ako ang kinabuhi adto nga time online games, computer. Tapos mabilar di dugay na pud makamuka kay bilar. Kapoy kayo ang pamati kay bilar walay pamahaw. Pero pag bonsai nako
nabiyaan ako to nga mga bisyo. Tungod sa bonsai, murag ning bata ko gamay sa una murag tigulang na ikog naong ato, pero karon tungod sa bonsai wala na, mura na ko og naana sa 16 years old, pero actually 42 na ako edad. Daghang salamat Sir Robert sa imong oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV og amping pirmi sir. Daghan po kayong salamat sir, mabuhay. Say pinaagi sa vlogging, daghan ang nalingaw ug na-share sab ni Teacher Danny Kagokong, mas iladong si Dan Vibes ang iyang talento sa pagkanta. Samtang Jill, dako matud pa ang natabang sa mga tanom nga bonsai sa kinabuhi ni Robert Legaspi. Labi pa nga nakatabang kini nga mahunong niya ang iyang mga bisyo kaniadto. Sa iyo kapuso, matud pa ni Kapusong Ralph Noriega nga dako gayon ang ilang similarity sa iyang karakter. Isip Lander sa Anak ni Waray versus Anak ni Biday. Busa mga kapuso, ato siyang subaybayan sa GMA Talababad. Mga kapuso, unta na inspire ug nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Lucille Ball nga love yourself first and everything else falls into line. You really have to love yourself to get anything done in this world. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Huwag kayo kalimot, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso, and always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako, si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.